Niadtong adlawng Domingo diya sa Ebanghelyo atong nahinumduman nga sa dihang gipangutana ang atong Ginoo kung jutay lang ba ang maluwas. Ang atong Ginoo sa walay duha-duha mihatag sa iyang tubag. Wala siya mitubag mismo sa pangutana kung pila no in terms of numbers. Apan ang iyahang tubag mao kini nga paningkamot kamo nga makasulod sa singpit nga ganghaan. Strive to enter through the narrow gate. Sa ato pa kung atong tanawon o express nato sa usa ka plain language ang gisulti sa atong Ginoo, makaingon ta nga di ay ang atong Kristohanong kinabuhi is not like a walk in the park. No? Ingon tag a walk in the park, usa ko na ka ingon tag hayahay nga ingon tag personal activity, no? O bisang uban na nga to ang mga higala, pamilya, just imagine walking in the park. Ambot kung ginabuhat pa ba ninyo naron? Abay, ang nindot yun nga park karon abi ninyo unsa diri sa Davao, no? Kanang sa Coastal Road sa Bago Aplaya mo mosulod, no? Nya duol man among balay diha. Pwede ra jud kayo baktason. So atong dito pa ko na assign sa Talomo, I had the chance nga to walk in the park. Hayahay gyud, labi na kay dagat man, no? Munang lami kay nang imagino nimo nga kanang a walk in the park. Hayahay kayo siya. Pero we need time nga sama ni ana alang sa atong mga reflection, no? Ito ang pagpamalandong, kinahanglan ta og kanang pahulay pod sa atong mga ginbuhaton. Mo tawag ana sa uban kanang de-stress, no? Pawala sa mga stress, shake off nato ang mga pressures sa atong kinabuhi. O sometimes life should be a walk in the park. You have to take it like a walk in the park. But talking about in general, when we are to describe kung unsa ning kinabuhi nga Kristohanon, it is not a walk in the park. Usa siya ka kinabuhi nga challenging kayo tungod kay daghan ang gi-expect sa usa ka Kristiyanos. Munang makaingon ta nga dili gyud siya ingon ka simply as in a walk in the park. Muna nga karon sa atong ebanghelyo, madunggan nato ang atong Ginoo nga iyahang gisaway ang mga eskriba, mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pariseyo. Kay sa iya sigurong naobserbahan kining mga tawhana, maayo ra jud kayo nimo tudlo. Maayo kayo ingon tag mulikay sa mga sala. Munang ningkamot sila sa pagsunod sa balaod ni Moises. Apan unsa na lang ang pagbuhat og maayo? Pagbuhat og maayo. I think that is the problem that we have to look at, no? Avoiding sins, maayo man na. Pero what about the other side? The more positive side, the doing part, the doing good, no? Muni nga iyahang yang gibirahan, yang giatake ning mga tawhana tungod kay sa iyang naobserbahan, mas pilion nila ang pagbuhat sa sayon kaysa malisod. Dali ramang yun actually ang pagsunod sa balaod. Labi na kung mamili pa yun ka, kanang parte sa balaod, nga sayon ra kaayo. Masayon na kaysa ingontag paghatag og bili sa dignidad sa tawo, paghatag og hustisya, no? Paghatag pagka magtinud-anon to stick to the truth, mao ni lisod nga bahin. O nakaingon man ta nga sayon ra ang pagsunod sa balaod. Muning ingon ni Jesus nining bahina sa ebanghelyo naton dadungog, matug pa niya, you pay tithes, naghatag mo sa 1/10, no? 10% sa inyuhang mga abot. Pero unsa man nga abot ang iyahang ang inyong gihatag? Unsa man nga tithes ang gihatag? Ingon siya,
sa mga lamas, no? Mga herbaboy na di kay kuswito kung unsa ni, no? I think sa English ni kay mints and herbs, no? Siguro kana ra siguro ng mga tanom-tanom diha sa mga herbs. Hindi ko tigluto god, no? Pero mo siguro na. In other words, kining gimension nga mga tanom diri, mora ni pinaka yung tag the least among sa mga produce, no? Sa mga ma-harvest sa mga tao kaniadto, ug diri nila bahinon ang ikanapo ug mao ilang ihalad. So unsa goy dili mo kuan na gamay ra bang kay na in terms of value, no? Mao na nga ingon nga dali ra jud kaayo. Dali ra jud kaayo. Munang giingon sa atong Ginoo, tig pakaaron ingnon, hypocrite. In other words, wala gyud di ay ang tinuod diha. Kay ang tinuod dili gyud, no? Di mo makita diha sa ilahang gibuhat. But what Jesus would like to challenge the scribes and Pharisees, which is true to all of us without the least exemption, matud pa, you pay attention to the more challenging part, no? Like for example, human relationships. Ang atong pakigrelasyon sa mga tao diha sa atong pamilya, diha sa atong mga kasilinganan, diha sa atong kauban sa trabaho, no? Kay usahay magkabingkil man yun. Muna'y lisod nga part. For example, on how would you admit, no, with all humility, nga mas ikaw may nakasabot sa sitwasyon, ikaw may nakasabot niya, siguro ikaw ang muuna niya. And maybe, after initiating kining a one-on-one, a face-to-face talk, no? Ma-repair ang inyuhang panaglalis, ang dili panagsinabtanay. That is more difficult, more challenging. Ug mao na ang gi-challenge, ang gihagit sa Ginoo kanato, ang pagsulod sa singpit nga ganghaan. Amen.